Mukabat sa 26 milyones pesos ang kantidad sa mga saging lakatan nga nahanaw tungod sa bagyong Odette nga sa pagkakaroon padayon pang gipangitaan og sulbad. Si Nico Sereno sa report. Saging nga lakatan nga mo'y sagad gidalit sa mga kan-anan ug mga hotel sa Subo. Gawa sa prutas nga mangga, ang saging lakatan sab ang himalitan og sagad nga idalit sa mga dagkong kan-anan. Si Lolita Layson, 67 anyos, taga-barangay Pungol, Sibugay, nga nangumasugod pa sa iyang pagkabata. Ang iyang mga tinanom nga lakatan may usa sa apektado sa bagyo. Gani sa tugbong tabo sa City Hall, pipila ka sipi sa saging iyamang inangkat sa silingan. Niya ang imong nakay mga tinanom din lakatan. Oo, natumbag hurot. Pila man ka kasi tawag punuan ba na o pila ka? Ay, kung ano man nakapunuan akong lakatan, skwintar man nakapunuan. Nasayod na siya nga mabahinan siya sa tissue culture lakatan nga gihatag sa Department of Agriculture kanilang mga mag-uuma. Mato di Joey Baclayon, City Agriculturist, 22,000 ka mga tissue culture lakatan ang gigahin sa Department of Agriculture alang sa mga mag-uuma sa Dakbayan sa Subo. Sa nursery sa City Agriculture, giandam ang 550 ka mga tissue culture lakatan alang sa Barangay Guba, samtang 3,300 usab ang ihatod sa Barangay Lusaran. Pag humana mo sa inventory na mo, sa mo ang assessment, nag-request inta sa Department of Agriculture o kana siya nga produkto as replacement sa mga na-damage. Mukantidad sa 26 milyones pesos ang balor nga nangadaot nga lakatan. Dugang 10,000 pa ka mga binhi sa lakatan ang ilang gipangayo aron mas daghan pang mga mag-uuma ang makapananom niini. Dako kayo, I think about mga 50% sa banana producing barangays affected. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.